What's up mga amigos? For today's video atong hisgutan ang The Captain's Peak. Kay lagi daw nga nung gibutang sa tunga-tunga sa Chocolate Hills ang maong resort. Kay daghang nang reklamo nga mga netizens sukad pagkakita nila sa video ni Darren Adventurer. Kay ni viral man to siya no, niabot mo itong 7 million views. Iya man unta tong gi-promote ang maong resort nga nadapit sa Chocolate Hills. Apan daghang mga viewers ang wa ganahi ani og nasagmuyo sa ilang nakita tungod kay dili daw maayo sa mata ang gitukod nga resort sa Chocolate Hills. Ug gipost man ganini ni Sian Gasa ug gitubag dayon ni Gov Aris Umintado nga iyang ipasara ang maong resort. Ako gani taga Bohol ko pero wa pa ko kita personally anang Chocolate Hills. Silingan na biyana namo ng Sagbayan Peak. Sagbayan Peak na ba? Sagbayan Bohol nga moy na imutangan sa maong resort nga The Captain's Peak. Sa ako pong pagtuo mga amigos nga kanang Chocolate Hills sa Sagbayan, dili na siya mao nga Chocolate Hills nga makita nato dito sa Carmen. Apan nasayop di ako kay kanang Chocolate Hills sa Sagbayan, apil pa day nasa Chocolate Hills. Daghan day kayo na sila nga Chocolate Hills mga amigos. Sa pagkakaroon mga amigos, gisarao na temporary ang maong resort dito sa Sagbayan, Bohol. Kumplito man daw og requirements ang maong tag-iya sa Captain's Peak. Apan pakya sila sa pagpasa sa ECC, sa DNR. ECC o Environmental Compliance Certificate. So mao na siya magpamatuod mga amigos nga gi-aproba ang imong proyekto sa DNR. Aputa na, upila ba yung kabuok ang Chocolate Hills or ang hills sa Chocolate Hills? Basta maura na. Ang Chocolate Hills mga amigos, doon na siya ay 1,260 hills. Ug daghan pa daw gyud kani siya mga amigos. Abot kini siya og 1,776 nga mga hills. Ang uban lang naabot sa layo ang ilang nahimutangan. Ang mga Chocolate Hills mga amigos, usually makita nato dito sa Carmen kay mao nay sikat mga amigos no, labi na sa mga turista. Adto dun sila padong dito sa Carmen kay ato nila makita ang view sa mga Chocolate Hills nga kung mo init mga amigos mo color brown, labi na kanang dry season mga amigos. Pero tinguwan, green na siya color gyud ang mga Chocolate Hills. Kay siyempre, mulambo gyud ang mga sagbot o mga tanom nga nanubo sa maong hills. Balik ta sa resort mga amigos nga gitukod tunga-tunga sa Chocolate Hills. Kana siya mga amigos, dugay na sila nag-operate. Dugay na po na ako nahibawan mga amigos. Ug dugay na po ko na plano nga musuroy ngadto. Apan wala lang gyud ko ka lugar. Karon lang jud na siya ni sikat sukad pag-viral sa video ni Darren the Adventurer nga usa ka vlogger. Pero pasalamat gyapon kami nga taga Bohol nga nadungog og balik ang Chocolate Hills tungod niya. Og tungod niya di may bawan nato nga doon na day resort sa maong Chocolate Hills og di mailhan ang The Captain's Peak. Ang gobyerno nagyoy bahala na nila ug unsaon nila ang maong resort. Sa pagkakaroon, temporary pa siya na close kay naamantay ginasunod nga due process law. So maura to mga amigos ug bye bye.